Ay, salamat ko ang nalagay gamay. Mahuman na gina kong balay. Okay lang, makapahaway lagi ko gasto ang balaya ba. Uy, uy, pre! Puti kamay, pre! Puti kamay! Nanap ko ning ama ba? Saman! Yawa, hapit ang ninimaw man mong balay, pre! Hapit pitaw, yung unsa nung kanina, magkakahoy dire be. Ay, wala, nanguwar ko kahoy, pre, baka basi. Kulang mo kog sugnod sa balay, wa ko'y sugnoron. Kundi sugnod nga magamit man ang kahoy, pre. Ha? Magamit pa man eh. Magamit. Oh, no. Ibutang na, ibutang, ibutang. Ayaw lang, pre. Ayaw. Di, gibungkag naman yung balay. Dapat gibungkag lagi, pre, pero magamit mo man eh, pre. Saan man yung paggamit? Sa kusina, dirty kitchen. Ay, dili ay dos por tres, pre. Muuna ko ni Kwan. Kwan na yung poste sa kulungan. Dili man eh, dili pangantag, pre. Pre, gilabay naman ninyo, pre. Kasi gilabay nga gibutang, gitabok ra man na, pre, gamiton pa man eh. Kaya nga, uy, lamenta kay sugnod do, kay baga kayo, baga kay nagbaga ba? Baga, baga, kabaga sa imong naong. Ay, pre, pre, kani, pre. Puti kamay, kani kaya mga sin, pre. Kasi mga sin? Ha? Kani mga sin ba? Di naman kani gamiton eh. Gamiton ba na, oy? Di na ni magamit, pre. Gamiton na, pre. Ipanlulis ako mga manok. Ha? Oo. Di, pwede na naisako, pre. Kiso na naisako na ko, pre. Kasi isako, gara-gara na, pre. Magamit pa na, ibutang mo na sa tubangan. Di na ni magamit, pre. Ayaw, gutter na, pre. Masama, masama, juga na. Baik ka, baik. Kuya, kayong tirada. Duda na ko, ipatimbang ni mo, di ba? Mao gani ako ipatimbang no, kay gubot kay mong balay. Muna ako hinay-hinayog hipos. Putik ka, may kuya po kay patimbang, pre. Magamit naman ang kaayo. Ah, magamit pa din ninyo. Ako kanin na lang kaldero. Ayaw na, pre. Kilaw na sa mong iro. Hindi na, ay, nagulawgin na inyong iro. Sige, iwahan na na, pero ikaw ang iro. Ati po ko eh. Oh, hindi, ikaw niya. Nguha ka dyan mga kalakal diri sa balay ba? Ulit man kayo ka, ako rin gipanghipos ng mga basura. Basura sa imong mata. Mapirti pa ng gamita. Pasi na lang ko. Ang lakaw na dito. Pero mga lansang. Lansang dili na. Dito pa na ako, pre. Idugdog sa imong mata. Grabe naman po ka, eh. Grabe. Lakaw na, lakaw na. Bye! Kanina lang, pre! Oh, so ayan, kay tuho ko na siyang lubot. Ah! Grabe na po naman ka ulit. Pasin ako! Oo, so may kulang ninyo diha katong pamaliton. Boss, papalit kong pito ka bisagra. Usi, pre! Palit sa Blackwood screw kay kuwang ni. Boss, apili po body filler. Han! Dali sa tulong may mga panday. Wow, gasit-gasit pa naman ko. Nag-unsay, wa kay gamit diri sa bahay ba? Ipaglista to. Blackwood screw, body filler, ug pito ka bisagra. Sige na, ilista na. Sige na, oy, yan ang ilista. Grabe pagka makaistorya, oy, kay bawo kang taas akong level dare. Unsa ganito, Black Blast? Black Blast, gaduwa man na. Naunsa man ka mo na resulta sig duwa ba? Blackwood screw, naunsa man ka. Black Blast, Blackwood mata. screw di ay. Sige na, diha, mulakaw na ta. O, mana. Dali na, lakaw na ta. Ako ka, dali na. Okay, de, maglakaw sa may, mamalit yung gamit sa balay, kay isuko sa banday. Kaya mo pagkumangko nito, bantay sa to. Lakaw na pud mo. Ay, so sige, lingkod. Oh, ako Galis na kag lang ng pagpanta. ilong. Sige na, ngadto na may. Oo, bay magpabantay. Goodbye, my dear. Dali na, Queen eh. Sige langay-langay. Hi, papantayon na pagkos akong pag-umangkon. Okay, baby, let's play before we sleep. Ay, wala ko nung ating kuya. Asa mo ito, mamalit sila gamit, no? Nakabakanti na ito, pwede naman Ay, siya. mao, gani ako gitabantay sa bata, no? Kay nilakaw sila. Pero siguro ito, di ba? Wala na sila. Ala, nagbantay ko bata, unsa man gusto kang patog? Patog din, be. Dali na. Wa po din nila giuban. Kate, Kate, no more play. Matulog na tao, okay? Di na siya kay... Di na siya kasabot og Bisaya, oy. Ha? Ay, okay, no more cry. English in eh. No more cry. Let's play dinosaur. Okay, you want to sleep? Okay, you want to lay down, huh? Ah, you want to sleep na, baby? No, no. Huh? No, no, later. I said sleep na, okay? Okay, just lay down. Okay, okay. Uy, come, come, come. Come, come. Kana, paningkamot yung pikpik ha, para makascore ka. Pag matug yung bata ha, bugha jud ko sa kuha. Ay, makabugha jud ka kung tarong ni magpatog ng bata. Sana all. Close the light. Let us close the light. Okay, close the light, please. Close the light. Okay, sleep the light. Okay, just close your eyes. Close your eyes, baby. Ano? Don't eat me there, sir. Close, close. Uy, ano ikaw na may natug diya? Huh? Mata pag bata, unsa man napatog? Uy, tarong nga napatog. Ay, sleep na, baby girl. Sleep, okay? Okay. King. Sure na nakatog na bata. Tugod na lagi na ako nang gian ng mata. Ako ko. Kate, asa na? Ano kuya? Kapatid, gusto mo ka-score na ko. Score ko, may kadali lang. Balag. Singa na nako na, masakpan pa ta. Kadali lang ba? Ayaw na lagi nako. Sana kadali lang. Gamay lang, gamay lang. Ay! Kapatid, bisag gamay lang ba? Atay, paklas ko tapos itang katilaw ko bayan na. Asa mo kuya, kuya?